324 ka mga residente sa Dakbayan sa Toledo ang nakadawat og cash assistance ubos sa panginabuhi jud nga programa ni Deputy Speaker ug Kongresista sa Tercero Distrito, Pablo John Garcia, kaniadtong Oktubre 30, Sabado. Ang panginabuhi jud usa ka micro-business program alang sa mga taga-Tercero Distrito aron makatabang sa mga nawad-an og panginabuhi tungod sa pandemya, pinaagi sa pagtukod og gagmay nga mga patigayon o negosyo. Matag beneficiary, makadawat og tig 5,000 pesos nga cash assistance o gipaubos usab sila og bansay-bansay sa Department of Trade and Industry ug Entrepreneurial Training aron makat-on sila unsaon pagpalambo sa ilang kahanas sa pagdala sa ilang mga negosyo. Ang maong cash assistance program napurma ni Kongresista Garcia pinaagi sa tabang sa mga pribado nga organisasyon nga nagtampo-tampo aron makatabang sa mga subuanon. Ila kining gipaagi sa buhatan sa Kongresista. Gisugdan kini ni Garcia kaniadtong miaging tuig sa dihang naigo ang nasod ug makalilisa nga krisis nga dala sa COVID-19 pandemic. Aron makabangon ang katawhan gikan sa kalisod, nangita og paagi si Kongresista Garcia nga makatabang sa pagbangon sa ekonomiya sa tibuok probinsya. Sa miaging buwan, gisugdan na ang ikaduhang pagpanghatag sa maong livelihood assistance program. Isip Kongresista sa Tercero Distrito, isip bulig sa atong gobernador sa iyang paninguha, mabuhion ang ekonomiya sa atong pinalanggang Tercero Distrito ug sa tibuok lalawigan sa Subo ni Ugo. Akong himuon, akong mahinumon aron nga makahatag at ayuda alang sa pagbuhi sa panginabuhi sa atong mga kaigsuonan, mga subuanon. Si Gobernador Garcia, kinsa mitambong usab ato sa maong kalihukan, nagkanayon nga kadtong mga nakadawat sa panginabuhi jud grant, mahimo gihapon nga maka-apply sa Subo Negosyo nga programa sa lalawigan sa Subo. Nanikamot din siya, kitagay bituon niya ng mga pribado, ng mga organisasyon, mga pribado, kumpanya, nitampo kay sayang bansan, kining maong mga nitabang, nagikinahanglan gabuhion ang ekonomiya, himo ang kini. Sinugdanan sa usa kapag paningkamot usa ka damgo na umadamlag kini mudako mulambo mo uswa mao kana ang buot ipasabot meaning panginabuhi na programa. Paula Mendoza, Balita sa Subo.